kadakong alibangbang guys, butterfly. Diyan si taas guys. Oh, kita nyo guys. Kadako na guys. La, kadako guys. Ay, kadako oy. Yo, what's up guys? May pinabagong video naman tayo ngayong araw guys. Dito kami sa ilalim ng puno ng mga kahoy guys. Oh ito. Itong cameraman ko guys, si Boy. Tom, so pikas ko to. Ikaw dari oh. Yo, what's up guys? Samahan niyo ako. Tara, let's go! Bago ang Muna guys. Magsikuman guys. Yahak ng muskuha ron mo pilik na short. Ano masilbi din? Atong cameraman guys. Niluloko yata ako eh. Loko-lokong bata to guys. Balimbang mi. Guys. Sa Kuan guys. Sa Ang ilit ng panahon ngayon ah. Kuan guys sa lugar nga wa ka. Oh, mananap mo na oh. Manap. Dako na mananap pa. Mana kita pikas lagi. Tara, oh, areksyon na binon sa dika. Lisod lagi na. Oh guys, kahit ko guys. Tingnan nyo guys. Oh, takyong. Waduh. Tuh kunin mo. Sa itaas. Kita mo? Nandun. Oh. Meron pang kahoy. Panggatong. Kumuha kami panggatong guys. At saka ulam namin. Ngayong araw. Oh. Tingnan mo. Ito na guys. Ito pa isa guys. Oh. Tingnan nyo. Oh, hanapan ng iba. Kuha may kaming panggatong. Buhi man na oy. Oh, na agi na buhi gina. Lisod lagi na kayo mga itatagawan-hawan eh. Lisod na. Nga hoy pero ay na lisod siya kayo oy. Guys. Yung cameraman ko guys, kumuha ng panggatong guys. Yan, malakas mo niya guys. Kala mo, tapang ka. Hanap tayo ng iba. Huwag kang magalit. Dito tayo, dumaan. Dito. Hindi mo ako magagalit. Ay. Huwag kayong sumuporta sa aming vlog. Guys. Yung cameraman ko guys. Maraming sadad. What? What the? Buhay na yan. Huwag mong galawin yan. Ako na pala eh. Kaya isang tagi gulit der ko. Duha. Kunin mo dun. Huwag kang ano. Helicopterano guys. Merong helicopterano. Ang lapit lang dito guys. Pero hindi makikita natin kay madilim dito. No, taas siguro. Try. Oy, basak ya be. Pada lugar.
kami panggatong guys. At saka ulam. Mayroong bayabas dito. Kaso lang, walang bunga. Pabalik-balik lang kami sa daan. Ang gago. Hanip to. Balik guys kasi walang daanan sa baba. Kabilang kanto. Saka. Yawit. Wala na. Puno na marsiko kung tiyok. Wa na may puango. Di mo marsikuha kay. Support these videos. Ha? Ito nang ang hinahanap ng ang So, samahan nyo kami guys. Aragoy, nasin. Tara, samahan niyo kami guys. Intro. Sa ang kagnaw. Dalan nyo to guys. Ikaw po. Kita nyo to? Meron pa sa itaas. Isa. Dalawa dito, isa sa itaas at tatlo lahat. Apat tanan. Apit, anim, pitong, walo guys. Guys. Buigit. To guys, ikapoy na ko. Tara, uwi na tayo. Tayo ng buko na. Munguha lang tayo ng buko na. Wag kang judgmental. Nanakawin kung hindi atin. Mabilis lang ang sagot yan. Huwag kang mag-alala. May sagot ako. May sagot ako dyan. Tinapos. Bidyohe ko, mapriso ka. Guys! Na. Maigo ko, isa. Likay mo guys, maigo mo. Kasi matay. Simbak ko ka. Buang. Ang Tagalog, matay yan na sila sa Tagalog po. Sa demo. Wala, meron na. Meron na nangyari. Na hindi ka kan mo. Oh. Sila. Yati agad. Sa sila gold, silver. Kita bronze ra mata. Na. Kita nyo guys, baka may ahas dito nga katong murag bitin. Oh, Ay, ginoo ko. kalindot sa blue oy. Picture ko na ko diri ya. May di mabaydi. Picture an sa tika. Kaman. Picture an tika diri ko ay pasar na ko dito. Kini kameraman. Makita nyo yan. Naam ni password. Akan na lang i-picture oh. Picture mo. Picture ba? Be, iso ka to. Picture na to na yung camera mo natin. Smile sa doy. Oy! Pare! Pare! Mana? Hon. Hala guys.
Sus, kadakong alibangbang guys. Butterfly. Hiloko prano. Nandiyan sa taas guys. Oh, kita nyo guys. Kadakwa na guys. La, kadako guys. Ay, kadakwa oy. Tabi, ha? Dakwa guys. Kadakog na ako oy. Kalindot uy. Maraming pugo na, maraming tinik. Okay lang yan. Ang importante ang mahalaga. Gay, makakangakot. Puwang. Hanap ko rin tayo panuwa eh. Sakit. Buang nga. Yung cameraman natin guys, ito kita nyo guys. Tigbasin ko to guys. Ito guys. Ito. Ito. Ano ba tong lugar na to? Parang maraming tinik guys. Sobrang maraming tinik dito guys. Guys, punong-puno na yan yung short ko guys. Ano ba yan to guys? Guys tingnan nyo ang mga paligid guys. Parang ang lamig na tanawin guys. Guys, okay. Matay ng guwapa guys. Kasi merong tanim. Nga dito guys. Guys. Ito guys. Okay. Guwaba to guys. Main kaming guwaba kasi wala pa kaming pananghali guys. Ito kita nyo guys. Ito guys. Maraming guwaba dito guys. Ito. Yung cameraman natin guys. Kumain ito. Okay, natin. Ito guys. Ito guys Ininita na ngayong araw guys. Ulap tayo pang nanghali guys Gutom na ako. Brother! Dali ba? Daghan? Oh. Lagi. Oh. Kahoy o bitaw. Naman. Buhi na daw. Buhi tao na. Ang kadi. Ito guys. Yung cameraman natin guys. Kumain ng guwaba. Tagak pa. Okay so. Yung guys. Tayo na. Nakasarap pa. Guys, sama kami buhay kiss guys. Maraming guwaba. Maraming guwaba dito guys. Kurang amaw guys. Sana all. Selfie tayo mga guys. Tingnan nyo paligid guys. Okay, tingnan nyo guys. Mukha guys, parang ilid. Sobrang sarap ng guwapa to guys. Ano po
Ano guys, oh. Yung cameraman ko guys. Ay, May biyabot na ito. ay masiko. Dahi! Man. Muha pa ko ng isa. Kasi ubos na ko ah. Pa! Ano tayo mga pa? Guys. Ito guys, maliit na guys. Yan nyo guys, oh. Nakapasarap dito. Ito guys, oh. Napagkadlaming bunga nitong guwaba na to. Biyabas to guys, biyabas. Kain kayo ng biyabas, ha? Pulihin natin to yung helicopter guys. Helicopter. Ayaw mahuli. Ha? Ano ba? Mahina ka nila lang. Punya. Ano guys? Uwi na kami guys ha. Bye bye guys. Bye bye. Bye bye guys. Bye bye.